Lima sa kapinso sa kagatos ka mga nagpositibo sa COVID-19 nga taga Barrio Luz ning Dakbayan Sugbo nga nadas tambalanan nakagawas na sila ang unang mga taga Barrio Luz nga nagnegatibo na sa coronavirus. Si Faye Marie Dumabok sa report. Ingon niini kasadya ang pag-abiba sa mga personnel sa CCMC nga naghuwat nining 5 ka mga pasyente sa gawas sa tambalanan sa ilang paggawas kaganihang buntag. Adunay hamubo nga programa nga mipadangat og well wishes, mga buwak ug gamay tabang alang kanila. Ugari na kay gayon pa sila sa pag-TikTok uban sa CCMC personnel sa wa pa sila pasakya sa ambulansya aron ihatod sa Barrio Luz. Mato ni Barrio Luz Barangay Kapitan Ronilio Saba nga ang 5 kabahin sa kapinsa usa ka gatos ka mga nagpositibo sa COVID sa ilang barangay nga nagnegatibo na. 82 ang labing idaran samtang 13 anyos ang labing bata. Malaumon nga magnegatibo na usab ang 64 pa ka mga molupyo nga asymptomatic. Happy kay mi karon nga mula naganda na mo na nga lagi naka-recovered na mo. Ya kanirong mga gipang house nato sa eskwelahan nga mga positive. Hopefully, na mabot. Mama naman na 14 days sa quarantine. So, optimistic yun nga. Gipahibaw sab ni Saba nga gihatod sila sa isolation area sa tunghaan, inay sa ilang mga panimay, aron matiman sila og tarong. Hinuon gilain sila sa ubang taga-sitio Zapatera nga mga asymptomatic patient. Quarantine station. Revision makaimang ko ato, ibalik sila sa community, ma'am. Ang dito na kasiguro sa ilang, kung bitaw, ilang respiratory kay ang kuan diya isuot mo kay mo sa advice na mo kay mga politician recommend gyud ni eskwelahan na lang. Mapasalamato ng barangay nga padayon ang nadawat nilang mga tabang alang sa mga apektadong mulupyo, ilabi na nga gipaubos sila sa lockdown. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Faye Marie Dumabok, Balitang Bisdak.